Trouble Vlog. Welcome to my channel. Diya mi karon sa opisina, gikan mi nagsimba guys. Diya si Bibi oh. Hi sa. Ay, nice kayo dress si Bibi guys oh. Lady kay si Bibi guys. Ito si Papa. Na hi sa Papa. Ha? Apoy Papa oh, tungtong Papa oh. Na si Bibi matog karon. Matog sayo si Bibi kay manglakaw mi, mutanhaw mi og sa Ulog street dancing. Yay! Tanaw mi adto. Hi sa Bibi. Naga kalangraka sa likuranan guys. Ina si Bibi giat kay now. Giat kayo. Gikan ming simba guys ya. Pagka magsimba, tabag ko kadiyot niya tigili, pagkahuman namahaw ko sa taas, tinguna kong pamahaw niya tigili kay naamay kay istorya si Ate Gili. Si Ate Gili to pa sa taas kay ning kaon ng pamahaw. Tsako man akong kaon. Si Bibi og si Papa ning huna og kaon dito kauban sa mga knights of the altar o mga lay minister. Kay Jacob dyan ay nababay sa nakita-kits na laman ta sa Ulog street dancing guys kay daghan ka yung mga nindot nga talanawon dito pohon udyang palis kay si Papa Dario mag-drive si Papa Dario karon na si guest speaker bitaw kayo na siya'y kuhaon dito sa airport lang airport niya hatod asa ihatod sa balilihan magunsa di ay magunsa sa balilihan naay na siya'y kuhaon dito sa airport guys airport Panglao diya adto silang balilihan muli na dayon gang tuman sa balilihan sige. Bye-bye. See you. Unjang palis dito sa street dancing. Kung makaadto mi. Naot punta nga dili mo uwan. Kay luoy kayo ang mga dancers nga manayaw sa taliwa sa kalsada. Marapon ni siya og kuan guys kanang sinulog. Diri sa Bohol is sa Ulog. Diri sa Bohol, Tagbilaran City, Bohol. Sa Ulog angan diri sa Amua. Sa Cebu is Sanugo. Kanang kuan, kanang sinulog. Diya kung sa Bohol pod guys sa Amua, Sandugo. Okay, bye-bye na. See you. Ben ho na dawod na limpyo mo to sa smell. Mura lagi. Pero Eh, makalon ka. Na may loan ako. Pwede ka God. makalon. Eh, unang loan ako sa pag-ibig 6,000 man. Kapag pasuway loan sa is madlo mo loan ay kapoy bayad. Kapoy bayad. Angay mag-loan og nakay gamitan. Sinimer kay nakasuway na Pila ka. 10K to yaha. First pa. loan, Pero magdepende man siguro pila Hindi, imong ako sa una remittance. kay Pintahon maguna nila. 6 to una na. Si dari ko nadugtong na po. Wala po ra. Suga ka bulok kahapon ila mama. May kayong uli mo daan. Di. Manag uwan to. Tuuan oy. Ha? Manas sila uwan nga. So hibawaan Kasi mo na mo sila kuwan. Manag uwan nang uli sila. Kuan may ug hibawaan pa lang jud bintawag padaan si Dario nga ana. Ay di unta may makagasto og 250 kahapon bayad piyagiyo. Aw kapiyagiyaw day mo. Uy, saon man naman duty sinimer baya nya. No. Dari mi mag-open ba na sila si Atinida garon?
Di mo siguro. Yung uli, nalag siya. Ay, lagi mo tika niyang saka-saka, anak lagi. Sige. Balik ko siya. Tapos ko log out. Kaya na oras ma. Pahungitan dahil mama. Mga bata. Alas dos. Mahangiti sa mga bata, mabi. Alas dos eh. Subway ra tungkuan ma. Ito ay nga tong Gerald. Ha? Ito ang tong Gerald. Ba lagi na? Oo. Ito. Pakol nga isda. Kuan mo. Lami naman ang pakol ingon sa tigili kay kanang busok ug unod. Pakul og mulmul to. Yan ay daghan ba yang kuan? Lato. Nagkuan pug lato eh. Wa. Cleaning time kay perti nag kuan tiil. Mura nag Masak. masak sa basakan nga umatay basak. Murag sa kuan ra jud na sa tintin ra jud na mo kuan ng Di Kuan. ilog. Ilog? Ilog. Oh. Ilog pusod. Ana. ug makainom may makasupsup sa lagdugo mo na mo Mudako pura mo na. bukuwa. Oh, nya mudako pud na, mudako. Mudako sig sup-sup pud kadako na. Tinigtog na ako kay Muhigda. Ingon yang dapod. Sana. Ano niya ko glow in the dark, pindot na glow in the dark. Siga. Musiga gabi eh. Ang sa may ingog kag musiga. Kunod, ang kuko, siga. Nade ka na ron. Wa, yan mo lang ko. Kay kisam to ingon sa mama nga. Kutik si bayin ka musiga. Nade ay wak. Ako yung order na. Ang sa day order ron day na. Nasa Shopee. Uy, kani bang kilay ba nga tong tikuan ingon si order ba order Kasi yun siya. si kaning si Ate Lucy. Sige siya balik na ko ko wala pa manti. Hapit na mahurot po daw ah. Nindot to'y gamiton. Ganahan siya. Di yoy kanang ako ra ning ingon niya nga ti at nawa kong kilay ti oh. Dili jud ma-erase ti oh ana siya. Wala di sa mo kana day uy order. Ang manghod may order ani te ang ginaan. Bisa pag maligo ka te dagat di jud ma-erase sa imong kilay. Ikaw na si managkaw ni si ma. Kedua ang pindubang man. Nag-open na?
Oh. Unsa day orasa day ka magkuan? Ano sa kayang? Gisi-gisi po. Pagbugat. Kaan ba si mo papa ay? Uy, madatugan na. Yap. Ano gini? Hmm? Ano ba? Ano man? Kuan man na, nabuak Oh. man na. Okay na. Okay, nadaot. Abti kayo mga soom guys ha. Chocolate. Kaon to guys. Gawa na po guys. Grilling ni Ron. Okay. Karon ang panday guys. Sa ulog street dancing. Pero niya pa daw ko ng mga alas 3 o di alas 4 magsugod og street dancing kay tungod lagi ko no sa init ya, sa mga gawan man kay luoy ko ng mga bata guys, mga dancer kainit kayo ng alas 3 kuno di alas kuan alas 4 magsugod na akong anak guys sa tug pakatug kay pasig makadayon ni guys sa tug tanaw sa street dancing. Nagkaon ako anig mga duha ka linya guys. Abti kayo mga baw-bahaw mo na ingan guys ha. Kanang murag altitude pero di siya altitude. Baw-bahaw lagi ko na yan. Karon ning kaon na po ko guys. Budi ini nakuton guys kay labing isa. Hinahinayan na ni guys pero manghatag ko sa mga ni guys pero di na mo pa kano ng mga bata kay kanang ipang-ubo. Makasamot ni ubo guys kay tamis. Kanda guys. Hinatag din ni sa kesa o ang bana. Yung bisita sila dari sa Bohol. Suloy-suloy sila dito sa ang mga tourist spot dari sa Bohol guys. Yan sila o Inan. Balik nila o Cebu.
may mga chocolate nga kanang mga lingin-lingin putos good guys, pero mga bata rin ng huro to kaon. Kani di na sila pakanon guys, kay tapis kayo kuray gahinay-hinay karon pa ninog ikaon guys, isuod ni sa ref. Kaya yung humok ako ni guys mo sa kailit sa panahon, so gisod sa rep karon makahe nakaroon na ako na kaon guys, kay Sunday maron day off na ko, nabantay po ko sa bata na natug yawa din akong bana kay ga nanapon siya drive kaya na siya gikuha dito sa to, airport ba to? Airport Panglao. Doon ako po yung mga chocolate dito guys, kalimutan ko itong mga chocolate guys. Chocolate to pinadasaw ang sister-in-law ito sa France. Lami siya nga chocolate guys, kay pure cacao dyan siya guys, di ba daot bisag di mo isod sa rep, dili mo humok nara dito mo isod sa ilawom sa dispenser, sa water dispenser niya itong taganong mga mangon ito guys, kinakalimot ko nga pwede po to siya gamiton guys o magkuhan ka, magsampurado. Lami siya gamiton guys na ito paano na panghatag, pero nakataganan ako ang cashier nga mo nga nakakaon ako usa ka bar aw kanang usa kay murag usa kay nganian guys ba, hiner ako kaon na guys kay tamis naman siya ikuan guys sa ilaw na siya crunch sa ilaw. May kaon mo murag na yung mga bato-bato crunchy. Ang taga ng mga na guys, so balik sod sa ref. Okay, panyaliw sa kabata guys ya, nangayo hindi na mapadili suko, hindi tagaan. Lamig guys, pero labi-labi lang isa. Hinahinay tagtamis guys kay peligro ang diabetic. Ito guys, okay, na diabetic na ba ko pag buntis na ako 8 months padong 8 months ang tiyan. So di nato sa pagbuntis guys, pero nagyapon sa kumpiyansahan. Minor naman tag taong tamis. Hindi guys, sinong kadahang tubig naliwaan ni Makaantumi City guys, oy kay kauwan gusto kong tanaw, lalo na anak karong ka-try po siya tanaw at to niya ang sama ni nga nagmaot man ang panahon. kawan ako guys, nadugdug. One.
Actually, din siya nga kuan guys, kanang chocolate. Nag-uyab dito sila guys, ang guest nga ingatagan eh. Mag-nurse, man siguro ang lucky. Ang ikagawas. Anira tama ng kanon guys na aning linya. Kung nagtanong mga muda ni guys kay sakit nita atong sakit ni atong tilaog sa katamis. Tamis kay guys. Babay sa guys ka. Inom kong tubig. Guys, good evening. Sit down, sit down. Dami sa parking area sa airport. Panglao. Oh, yan ako to airplane. Nagwat mi sa airplane. Lagi. Dami sa airport guys. Gahawat mi sa airplane. Ngabutog Hi, pa. Oh, dara, hi guys. My cousin. Dito lagi dito. Di ami nagbuat mi ni Papa Dario o padung na musod si Papa Dario sa parking area. Si Papa Dars. So nakabansa sa parking area gigawat mi sa muabang sa auto ang Bios. Ang Bios na po'y abangan, murag amo pa charot. Isi, dili ra bebe. Nara si Papa Dario. Nara si Papa Dario, dara. Gitawag na musakay sa airplane. Ani rami naglingkod mi diri guys sa parking area ga waiting. Yes. Oh, yes. Nakasuroy mig ahat sa Panglao Airport guys. So swadjog ko taon ka tanaw sa street dancing guys kay perting nalipong ko. Wa ka tanaw sa street dancing. Stay at home. Kay perting lipong guys kay ning na ang sakit sa mga baji. Lipong. Ani kuntay mo apra. Hinigda na ako guys perting lipong nga. Bangon ko lipong gyapon kasukaon ko susyo ko. Ibuhatan na ano ba ta? Yung mga chikiting o nagi jacket nag-hood. Daghan. May sabi. Wala guys. That's it. This is. Sabi na guys. Mami gidanan. Pili. Isi. Okay. Yan naman, may kasukaon. Nasi, dadiyo. Ise, diri ra, ise, dili tumba ng tanaman ha, kamasuko tong gabantayan to, namubog tanom. Diri ra ta, dali. Kay magwat ta. Tara si. Tara. Ang hapla si. Isi. Ayaw, nabutan ng, ambi na be, kay mayabo ng gatas si Bibi. Ambi na, Bibi. Gatas ka? Dili. Inya na mag-make, oy. Nya na magmikon. Basig na ikindi si Kuan, Papa. Ay.
Wa jud koy kapakitang street dancing guys kay why amoy Para-plan kay lain sa kuno. kay wa jud ta nakatan-aw. Naka-instant, nakahanan yung kanya na ito pagbuok. Nay sakyanan easy. Graon kay mga bata guys, yung mga pating kayo. Kadugay na ni ma shark na ni. Ay, pagkiyama. Nasi bayit. Dugay po maabot at plano. Unsa rasa? Dili Sa ba? Altuso pa. Unsa na may isi dali na isi. Yung unsa may oras na city naman kapin. So na o pila na lang gud ka oras. O pila na lang ka minuto. Na daga na kayo pasahero ng abot. Pasahero o lagi nahingnaog na sa kuan kanang airplane. Gitawag na pud sila. Gitawag na pud sila balik.